Good morning everyone. Ako si Johan, businessman. Natakaroon dinhi sa likod sa akong business backyard. Sa una kani tanan basak rani. Mga tulo ka luwang na basak. Karon akong gi-convert into office pan. Karon mga 3,000 square meter siguro ni naitubig karon, pero akong gibuhi andron mga at least 2,000 square meters ra kani o kani ang kato dito. Ako itong gibuhian sa akong feeds para sa akong mga tilapia. Ang kato ako to, ang kani ikaduha una mo tayo muna akong tanggong lang sa karon o panangagupuan buhi kay ako nang gamiton ang tubig para ipuno-puno sa dire kay wa man koy source of water, murag uwan naman anya karon ganihit man ang tubig kay init kaayo. July naman ta, ting-uwa naman ta, pero init man kaayo. Okay, hatagan ta mo overview sa akong project dire. Normally kung magbuhi ka og tilapia, mga 10,000 ka tilapia fingerling, makagasto ka almost 50 to 60,000 sa pasaw lang. Pero kung magbuhi ka og natural feeds like kanang asula, imo na magakuan. Di na ka makagasto og pasaw. Kani puro lagi ni siya ko natural feeds. Tanawa akong bahay kubo. Why feeds? Hindi na ako makinahalan og feeds, palipon nga feeds para ipakaon ni nila kay kanina malang asula. Sa upat na ko ka fish pond, ang normally akong buhianan ni tulo ra gyud kani og kato. Kaya ang katong isa dito na ko buhion ang akong azula, ang kaning water lily. Kaning azula gagmay ni siyang water lily. Yeah, gagmay kay siyang water lily. Malahom na siya sa isa ka tilapia. Yeah, nutritious na kay para nila. Kani gani ang akong tilapia karon 3 months pa ni, pero dagko na. Ang akong expenses ron dire sa akong farm kani rang kurente. Ang kani muandara ni siya mga alas kani kuan padulwil, muandara ni siya mga alas 3 sa kadlawon, mapaong ra pod jug alas 4 sa kadlawon. Mga 30 minutes. Kaya ako man ang gitimeran, di kurente man siya. Niya mo andar po ni siya mga alas 12 sa odto, 15 minutes. Niya alas 12 po sa gabi, 15 minutes po. Dira akong timer. Dira akong timer. Ako rin ating ball po ani. Niya akong mga kuan, erators. Tulo na kabuok. Kani 24/7 ang dagan ani niya. Niya kaning tulo akong gibanabana, gasto ko og at least 1,000 pesos per month sa kurinti lang ani nila. Apil na to akong padulwil. Kana di kurinti man na. O kaning akong padulwil ang kato mga kaniyang mga kuan kapay, ako ra nang inuslan. Kaya namo kay kailangan gipang laba anang gipang wa gamita iyang mga padulwil, ako lang sang giuslan. Pero ang kaniyang mga equipment kani kana ako ana, ako gikan sa junk shop unya. Mata, makita ninyo ang diferensya sa color sa tubig sa diri o sa diri.
ang kani green kaayo, ang kani tubiga kay yellowish. Pasabot aning yellowish, dili kaayo siya rich of oxygen kay gamay ra kay siya og lumot. Aw kuan. Aw lumot lagi. Well, ang kani rich kay siya oxygen kay naaman ni siya filter. Natural po din siya nga filter kung gihimo. Ang kani wala pa man maghimo ko next siguro na kung harvest kana kung himo og natural filter. Mao ni akong natural nga filter. Gikan sa ani nga fish pan, nagbutang ko og PVC gikan diha. Lusot na siya padong diha sa mga tangkungan. Nya ang kanang tubig mo daga na padong diri, ni ako ra po na siyang gipump balik padong gawas. Mao ni siya akong natural nga filter kay ang tangkong daghan jud kini siya ugat. Tanan mga tai ani mga tilapia. Ma-filter diha muna kanika nang natin na makita ng ilawang tubig tungod na siya sa tangkong. Oh, gasola kani asola mi siya na lahi ora kayong diferensya sa tubig green kay siya rin niya lubog well lang kani tinaw na siya gamay makita na nimang ilawang tubig. Yeah, dere siya sud ang tubig. Gawas na. Diha. Yeah. Daga na siya sa mga ugat-ugat. Gawas dito. Gisuyok balik ay kuan niya. Akong gilabog-labog balik ang tubig pero dito. Morning, akong Azola Farm. Wa na siya mga isda so diha. Iko masudla nag-isda diha, mahurot na siya ditso. Kani po, Azola Farm po ni. Wa na siya isda buhi diha. Na brown siya tungod sa kainit og kuwang siya og nutrients. Okay, once a month man ta ni siya tagakan og isa ka sakong tais kabaw. Sa karon wa pa matagaki. Tanawang tubig tinaw kayo. Mo na siya effect sa asula. Kung fish pan mga taon-taon mapawang na po ng asukuan na padulwil na ko okay, timer mo na kung mahilig ka mabuhi og isda anong mga aquarium mabuhi ang jug ka nag mga why not magbuhi lang ng kagtilapya kaya mabaligya pa na nimo makakwarta pa ka kaya ang karon kung ako mabaligya pa doon sa merkado mo dawat man sila og 120 per kilo kaya ang merkado mabaligya na sila ron pa doon sa mga tao 180 per kilo. So kung magbuhi kag 10,000 ka tilapia sa isa kaning isa lang ka pan, nya paabto na nimo og 4 ka tilapia sa isa ka kilo. So na kay 2,500 kilos times 120. Dako kay nang kwarta. Nya normally kung walay di lang magutman imong tilapia within 3 to 4 months makaabot na ka sa 1/4 kilo per tilapia. Ani mingaw ni ron tanan dire kay nagpundok man ang tanan tilapia dito sa Padulwil tungod kay rich man kay oxygen dire do sa kuan Padulwil. Og naa dire ka pundok ang mga pagkaon nila mga asula. Tanduol ang mga isda gato sila kuhan magtagak na pulog asula kani busog-busog yan eh kay duha na ginikabaldi ang gibutang ani ginabuntag
Oh, di balde. Duha ka drum nga nagidapon. Mag-video na po sunod. Inig-harvest siguro.